So sa ka. Beb, gikul ba naman hinuon ko, uy? Ganun kulbaan man ka. Nga, ako man ang mga ginikanan. Mao gani, imo silang ginikanan. Basin o, dili unya sila makauyon ako. Babe, naibaw ko nga makauyon sila nimo. Ikaw pa? Ug usa pa, kung mahitabo man nga dili sila makauyon nimo, wa ko'y labot. Ang importante nga mahal nato ang usag-usa. Ug mahal kay tika. Salamat, babe. I love you too. May kay gida nagyud tao ni mo Jay din si Sally. Busy man gud kaayo mi ni JT to. Dili mag-abot ang among oras. Karon, di-leave na lang gid ming duha para gahinan og oras ang among pag-anhi. Nangandam naming daan para sa among future pa? Hoy, ikaw pa. Maikog ta nilang tita og tito, uy. Ay, wala problema na mo day. Nalipay sa mi nga ingon ana ang inyong mindset. Di sama sa uban diha nga kiat-kiat rang gihunahuna. Hinoon, tito. Ingan anak gid si Jay. Grabe ka responsable. Ay ngano bang nagtito man kanako oy. Pagpapa na nako. Sige. Sige pa. Salamat. Nya, nagpapa na magikan niya. Magpakasal na ta. Babe, ayaw ra kog dad-adi ni imong binuang. Ha? Wala ko magbinuang. Babe, will you marry me? Jay, Please. Please be mine forever, Sally. yes, uy. Yes, babe. Thank you. Thank you. Nya, unsa naman? Nanahisod ang imong tiyan? Wa pa man gihapon. Ay, mao ba? Sorry, babe. Ay, kabala ka. Di ta maundang hangtod nga masudlan na ka. Okay? Dili ko nimo bihaan. Ngano gud taon? Magtinabangay ta nga mahulman na. Tinabangay, YBI. Maayo kay kang mistoryag tinabangay ha. Way biya ay pero sakit di sa imong buot nga wa pa gid mamabdo si Sally. Tagay Hapit na bitaw ko kapuya bay. Dato botelya na to. Kapit kapuya ha. Imo niyo. Naghuna-huna ko ba? Nabaka niya ang... Nabaka ni padulgan ang tanan ba? Unsa na mo pag tawag og pamilya ani kung wa gani mi anak bisag usa na lang, di ba? Bay. No, shots out. Yan na, istorya sa ta. Ay sa pagunahuna na eh. Ay pagunahuna na. Ayaw pressure ay mong kaugalingon bay. Labig na gyud si Sally kay labaw pa siyang naningkamot para mamabdos na siya. Bay. Sige na. Siya ta diha ina unsa ka? Para mahuman na ta. Sayo para ba ta mo duty ugma kay naapay naay mo puli una sa atong manager nga mga nakay. Shut na! Hello everyone! Oh, I am Gia. O sa pagkakaroon, Gia. ako na mo ay mag-manage din niya. So, why na istorya? Back to work na, guys! Ay. Abi na ko gurang ang atong bagong manager bay. Di man day. Chicks man kayo. Oh, tanong mo ka sexy. Guwapa. Guwapa bitaw siya, no? Guwapa uy. Nya, pero tiba ni mong tutok niya naglakaw pa ingon siyang office. Unsa man ka bay? Kasi nalimot ka nga minyo na ka ha. Oh, Basig ma-inlove ka ng Ma'am Gia ha. unsa? Hiyabag. Dili oy. Oh, di pa ka. Yeah. Posible naman Ano ito. lang na to. Guwapa. Okay?
Oh, Who's Jay? Oh, who's Jay daw? ha? Wala, bay. Gitawag man ka, bay. Nga naman ka, ha? Recorded by Radio Mo TV. I heard nga ikaw kun mo ay sinaligan ni Ma'am Gina. Yes, ma'am. Good. Gikan ka ron, kuyog-kuyog na kanako ha. Ha? Ay, sakita na sa akong likod, uy. Medyo late na sa gilbitaw tinuod, ma'am. Grabe ang atong overtime. Okay, daghan man og trabaho nun nga, ang ayan yung mahumandayon. Jay, pwede mo request? Pwede ni mo hilutan ang akong likod? Bisag kadiyot lang? Sige, ma'am. Ay, thank you. Okay, yes. Kini? Kana. Kini, ma'am? Ay, hindot ta, uy. Kaya ini. Ganun, nangurog man ko. Ay, wala man to ko'y Malaysia nini akong kipuhat. Hey, nagkurog lagi ka. Ma'am? Ayaw ka pala ka. Secret na ni natong duha. Nagkihilot ko ni mo. Para dili ka maisyon. Salamat, ma'am. Di lang ko gusto nga ganun na buhat na tula ko. Kabuko na ko. Babe? Oh, ha? Hey, okay ra ka? Mura lagi ka dili may mutang. Dili ko makatuog. Pero okay ako. Katuog na lang da, babe. Okay. Kiss ko. I love you. I love you too. Nakonsensya ko sa kong kipuhat. Pero ang kuno ko, nadili na mawak si Ma'am Gia sa akong huna-huna. Masa? Nainitabo niyo doon, ha? Nabuang ng kado. Wala ko tuyo, abay. Sa ko tuyo, ha? Jay, na, uy. Imong asawa, grabe og pagsalig nimo. Unya ikaw na ginanggaw ra ka. Yag na mahitabo niyo balik, ha? Di na mahitabo. Kay muli kay na ko ni Ma'am Gia. Dili naman ko makalikay ni mo eh. Gigil mangod kayo ka. Pero ay kapala ka. Katagan ni ka pagtugot ni buhaton natin na ni mong gusto buhaton ako. Ambot lang gini mo, Jay. Ay, gid pagmahay, ha? Kung masakpan ka ni Sally. Uy, kita rang tulos si Gia mo inahibaw ini. O nga dili kini maabot ni Sally. Bida. Wa naman kung makailan ni mo, bay. Kalit man kagkausab, eh. Pero bahala ka. Unta, nag-enjoy ka nang gibuhat ni mo karon. Nag-enjoy ka ayo, di ba? Ha? Enjoy siya sa ba? Sa inyong hide and seek sa imong babae. Oh, Sally. Ayaw na. Pahawa na din ni Jay. Dili na ko gusto daghang storya. Pahawa na. Sana? Ano nagilak-ilak man karon? Sakit kayo bay. Sakit? Mahal kayo na ko si Sally. Pero nag-enjoy man ka kaubad si Ma'am Gia, di ba? Yeah, saan mo na mo? Ha?
Buwagan ako siya. Unsa? Karon ka na lang hinon makigbuwag na ko nga mabdos na ko. Unsa? Jay, mahimo ka ng amahan. Di ba mo sa pangandoy ni mo? Ug ayaw ka pala ka. Dili ka na puyo uban ako, okay? Unya, kumusta namin kinabuhi uban ni Ma'am J, ha? Okay raman. Hapit na sa mga anak. Malipayon ba ka? Bay, nalipay ko nga may umabot ng kong anak. Pero, mahal pagyapon ako si Sally. Murag hagtod-sangtod na ni nako nga dadon ang pagmahay. Oh, bay. Si Sally ang nanuwag. Ngano mo ka? Tubagasa. Hello, Sally? Kumusta? Salamat ka nanuwag ka. Nang dispose ko sa mga gamit diri sa bahay. O nakita na ko ang paborito ni mong rilo nga hinatag si mong lolo. Kuhaan din sa bahay kung dili ka gustong sa basurahan ni mo mapulitan. Oh, sige. Ako lang kuhaon. Oh, si Gia? Mga anak na siguro? Kagwapo ng akong junior, eh. Liwat kayo siya ni mo. Oh, si Sally di tuod. Gia, mula ka sa kuha. Magkuha ko sa uban ako ang abot nga nabilin. Okay, sige. Balik na yun, ha? Magpaabot mi dudong ni mo. Salamat kay wag gini mo gilabay og diretso, ha. Dili pa man sa ko ingon anak ka salbahis. Ug usa pa, dawat na nako nga mo ni nahitabo nato. Nga dili gid para kita. Dili para kita pero mahal pati ka. Pwede ko muga ko sa katapusang higayon. Sige. Kiming ka nakikusi mo mga kakos. Sige na, uy. Buhi na. Lakaw na. Excited na kay ko nga makakitag balik ni Dodong. Dili ka pwedeng magkasod. Oh, pa? Nga naman. Mangutana ka pa nga humasay mo gibuhat sa kong anak. Unsa? Ayaw na lang pagpakaroon ng Jay. Dahil nagsenda kong video ni Gia nga dito kagikan sa mong ex. O nagakos pa mo. Ha, hugaw ka! Unya, muhikap ka sa kong apo. Unsa? Unya, unsay feeling? Sally, ano gibuhat man nimo? Mauna. Kay gusto man gud mo nga imuhon ang tanan. Wa ka makibuwag na ko una ka ni kiringting og laing babae. Unya karon? Tanawa. Ang resulta wa na ginahibili nimo. Hasta imong anak na wa na nimo. Sally, By the way, kung may tabo man gani nga pasayloon ka ni Jaya, og ma-okay mo? Ina siya nga dili ko mo perma kung mo file ka og annulment. Kay dili ko musugod nga magmalipayon mo. Iman ina. Sally. Grabe gyud ang gibuhat nga bawas ni Sally nako. Wa ko magdahom nga isit up ko niya. Pero ang resepto nako kay ako maning sa ang tanan. Maong grabe ang ako mga pagmahay sa akong gibuhat. Nawaha ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo
ko ng mga hikalang kaagi ni Jay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakulahan nanghihinayang. Mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanuan handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The One That Got Away. Recorded by Radio Mo TV. Kaon palo. Dili na ko Inday, busog na ko. Sure ka lo, busog na ka? O lagi busog na kay ko. Dili na ko. Sige lo. Ako na nihipuso ng imong gikanan ha. O ako na lang sila ipakaon sa iro ang sobra. Ang taon, humanay ko katiman ni Lolo. Makapahuay na kit ko. Magalingaw na lang kog Facebook, pi. Pawa sa kalaay. Kalingaw ba yung comment sa page nga akong gi-follow, eh? Mo comment sa ko, be? Uy, di amin ni friend request na ako. Ay, si Kuya Chuchu man din ni katong ni comment. Ako na i-accept, be. Salamat kay mong gi-accept, Ganggang. Kinsa may imong giganggang, Kuya Jo? Ikaw, good? Nganong ganggang man imong gitawag na ako? Ganahan lang ko nga Ganggang ako itawag ni mo. Nga naman, di ka ganahan nga tawagon o Ganggang? Okay naman. Pila na di mong edad? Ay, tiguang na ko eh, 40 na ko. Mao ba? Sakto ra sa di ay nga magkuya ko nimo. Ikaw na pilang di edad mo. Tag-ana, be. Ay, bawa kong pila. Pila man ko no, be. 13 pa ka no? Ha? Dili, uy. Pilang di. Bahinti naman good ko. Sabay, atik sa kada. Laki! Iyon ko na imong kamera, be, kay mutanaw ko nimo. Sige. Sige. I-on sa rin mong kamera, ha? Sige, ako sa ning iyon ang akong kamera. Uy, hala, Naon sa ka, kuya? ikaw ni Gang? Ako bitaw ni. Nga naman di, kuya? Abi na kong bata pa kay ka. Dagan di ka. Daga na bitaw ko. Gamay lang gid ko. Nagtuog yung kong bata pa kayo nga akong katsat. Ay, ilat ako na. Inday! Uy, hala. Magstorya lang niya tag-usab ha, kay bitawag na ko sa kong lolo. Sige Gang, manawag lang niya ko ni mo kusab ha. Bye for now. Bye-bye, kuya. Kauna ko. Kadiyot lo ha, kay anda mo na ko imong pagkaon. Kinsa man tong gikasulti din mo. Bago na kong amigo, lo. Nanawag sa akong cellphone. Pagkan anak ko kay gigutom na ko. Olo. Ikaw din nagitiman si mong lulo. O, kuya. Wa naman si Lola. Ang imo ding mama di ay. Na may pamilya, kuya. Kay anak ba ako sa pagkadaga sa akong inahan. Maong, niya na lang ko sa akong apuhan nagdako. Mao ba? Kuya, magsige lagi kag panawag na ako. Dili mas ako ang imong asawa nga magsige tag storya? Wa ang ko'y asawa Ganggang. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Anong nakurat man ka? Ingon manggug kaya nga ulitaw ka. Tinuod bitaw nga ulitaw ko. Nganong wa man ka magminyo? Dagang mga pangitabo sa akong kinabuhi. Lisod kay mi. Mao anak ko makaunora sa pagpangitag babae. Fred naman gyud ta, Kuya Jo, no? Pwede ko nimong sultihan sa mga panghitabo sa imong kinabuhi? Ganahan kang maibaw sa matuod ng pagkatao? Unta.
Kaya ako bitaw, nisulti man ko sa akong kinabuhi. Gisultihan man ti ka. Maong gusto sa dada akong mahibaw sa imong pagkatao. O ya, di ka mahadlok na ko. Dili, uy. Nga nung gudin tao mahadlok man ko nimo. Basin mo na unya kung likayan ba? Kung sultihan ta ka kung unsa ko. Dili, lagi. Promise na ko nimo. Friends ra gid gihapon ta. Basta ha, Oh, lagi. Sige na, kuya, sulti na. kuan ganggang ang tinuod, gikan mo kuspisuhan. Ha? Pag sure, kuya, uy. Tinuod bitaw. Bago pa man ko nakagawas pisuhan. Oh, nganong napriso man sad kaya? Lisod man gugay mi. O nga mga ginikanan, way tarong pangita mong nakapanulis ko. O way swerte kay nadakpan man ko, napriso ko. Mao ba? Okay naman, nakabayad naman ko sa saan akong nahimo. Huwag nagbasol lasag ko sa ako mga nabuhat. Maayo hinuon, kuya, nga nakaamgo na kasi mong gibuhat. O gang, maong bisag bugat nga trabaho ako ang agwantahon basta tinarong yun. Mao gyud. Wa ba mausap ang imong pagtanaw na ko? Di ba ko nimuli kayan? Karon nga naibaw kasi tinuod akong pagkatao? Wa man, kuya. Nakasabot naman ko nimo. Pag-usap pa, nag-usap naman sad ta. O gang, og bisan sa unahuna, di na ko mabuhat og dautan. Maayo hinuon, kuya. Kuya, lain pa ato ba? O, unsa man na? Musamot ka kagwapo kung imo nang kuhaon imong balbas. Ha? Nga naman, di ka ganahan? O, okay raman, pero mas limpyo mong gud tan-awon kung wa kay balbas. Mao ba? Ay, gang, hindi na rin dito magsigig istorya, no? Bitaw, no? Huwag manas na ito mag-istorya ha, kay napakoy buhaton. Sige, kuya. Wa man manawag si Kuya Jojo na ko ron. Gimingaw na hinuon ko niya da. Inday, Lo. gusto man kang hinuktok man ka. May giuna-una lang ko, Lo. Imingaw ka tong imong amigo. Ka permi mo ikasulti-sulti. Lo. Ganahan magug ko ato niya, Lo, kay mawa akong kalaay ba. Natingog mo yung cellphone mo. Pasiksya na na. Sakto gid ka, Lo. Siya gid na nanawag si Kuya Jojo. Ako sa ning tubagan, Lo, ha? Sige, kaya doon na sa ko'y buhaton. Hello, kumusta gang? Okay lang, ya. Wa kami ngawa na ako. Gimingaw ya, uy. Ay, parehas dito. Gimingaw sa kunimo. Kadyat sa iya ba? O, nga naman nun, ha? Na ako'y nabantayan ni mo. Unsa man na, ha? Wa na lagi imong balbas. Nabantayan kita. Ako pa. Ya, misambot kagagwapo nga, wa na kay balbas. Tinood? Lagi. Nga sa ato pa, imo na kong sugton kung manguyab ko nimo kay gwapo naman ko. Ha? Joke, Roy. Nalipay ra ko nga nagahigala ay tagang. Ako sad, kuya. Nalipay ko nga nakapermi nga ako'y kasulti-sulti. Nabi ako'y kanta nga giandam nimo. Sure? O, lagi. Kantahi ko no, Bi, kay maminaw ko. Paminaw, ha? Okay, may akong kanta para nimo. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? Naunsa man ko. Dili naman hinuon makumpleto akong adlaw kun dili ko makakita ni kay Jojo. Hinday! Hinday, may nangita di mo, oy! Oy, day, gawas sa din oy! Kinsa ba kinangita na ako? Ganggang! Hala! Si Kuya Jojo! Kuya, hindi aman lagi ka. Kay gusto ko makakita ni mo sa personal, gang. Kuya, Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita na kita. Nakita ti ka sa personal. Way kabutangan sa kong kalipay. Kuya, mahilis man sa tanang imong tinutukan, uy. Ay, Naunsa ka, kuya? ang tinuod, gang. Love ti ka, gang. Kuya Jojo, Mo ni tinuod. Naigugma ko ni mo. Pero, kinanglan ako ning pugngan kay dili ta ang sa usa. Bata pa ka, ug samtang ako, tiguang na. Igo na ako nga nakita ta ka sa personal. Kay, di usab maayo nga ako ipadayon akong gibati diyan nimo. Kay di ko gusto nga magguba ang malinawon nimong kinabuhi. kuya. Pag binutan pirmi ha. Kay wa sa kumaybaw kung unsay sangkuan nga akong kinabuhi. Timan ilang yun. Love ti ka. Kuya Jojo. Summer after high school when we first met.
Wa ko magdahom nga ingon adto ang ako madungog gikan ni Kuya Jojo. Pero sa gihapon, nalipay ko nga nakita mi sa personal. Kanimo Kuya Jojo, kunain ka man karon, manghinaot ko nga malipayo na ka sa imong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad sa akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga probinsya din sa Cebu. Uban sa awit ngayong kapangayo awit nga nagkalahan. The one that got away. Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing og ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I love you, Marisa. Oh, Eric. Mao na, Riz. Dugay naman kung nakagusto nimo pero karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti nimo ini. May paglaom ka ko, Riz. Nganong mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Eric. Kung mao, imo na kong gisugot. Oh, Eric. Oyab na ta. Salamat, Riz. Mao di ay nga lipay kayo to sa Eric nga ako nagkitaan, kay uyab na di ay mo. Oh, day Joanne. Ako na lang siyang gisugot, uy, kay may feelings masad ko niya. Okay ra na day uy. Buutan man sa nas Eric. Panahon, Riz, no? Wala may bawi nga unom naman dita kabuan. Mao gyud. Mura lang gagwa. Mayon tag di ka mausab, Riz. Di mawain mong gugman ako. Dili na mahitabo, Rick. Tungod kay love, kaayot ka. Salamat, Riz. Maayo kay ni anak ka, Marisa. Nga naman day, ma. Nanawag ang imong maguwang nga tuwa sa Cebu. Paadtuon ko no kaniya kay wa siya kauban sa iyang tindahan. Kay di pauli ang iyang tindera. Mao ba, ma? Mao na. O kinahanglan nga mularga dayon ka para sa Cebu. Kung mauna, magkalagyo day tayo ni. O, Rick. Kay kinahanglan man nga akong adtuon ang akong maguwang nga tuwa sa Cebu. Panawag ba anak ko, Riz, ha? Kung tuwa na ka sa Cebu. O, Rick. Pag-amping dito. Ikaw, Sab. Pag-amping din, eh. I love you. I love you too. Binakog dili ka mo ani din Res. Mao may gusto ni Mama tigod nga muanhi ko. Aron, na makatabang-tabang ni mo din sa tindahan. Maulaki. Saon mi pauli man ko nga akong tendera got. Maong tabang-tabang lang una ko din ha. Okay rati oy. O sige lang. Mahimura unya ka mo pauli sa ato kung makakuha na ko og tendera. Sige te. Salamat te. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta makariha, Rick? Niya, gimingaw na yung taon ko nimo. Parehas na, Rick. Ako, Sab, gimingaw na kaayo ko nimo. Dugay pa ka mo uli din sa ato, Riz. Maulagi, Rick, uy. Basig, madugay-dugayan pa ko kay wa pa magud makakuha tendera sa ati, good? Aw mo ba? Asig lang. Magpaabot lang ko kung kano sa ka mo uli. Sige lang, ha? Ayaw na kaguol. Mupauli na lagi ko din, ha? Gimingaw man ko nimo. Parehas bitaw ta. Gimingaw na sad kaayo ko nimo. Pero, antos-antos lang sa kita, ha? Sige lang, mupauli na gid ko din, ha? Kining Res. Ako lang unay bahala din sa tindahan ha kay napa ko'y tanahon kung unsay kumprahunon ako. Sige te.
O niya, o sa may akong buhaton, te? Ay, panglimpyo lang una dito sa taas. Sige, te. Dako sa maning bayan ni ate, uy. Dako kay limpyuhon nun. Uy, hala. Nag-agas man ang gripo sa CR. Nakalimtan matingalig paong ni Kuya Robert. Tiguang na gining bana ni ate, uy. Limtano na kaayo. Ay! Oh! Kinsa man ka? Ikaw, kinsa masag ka? Ako yun na lang utanan ni mo kung kinsa ka. Anong nisuot ka din sa CR? Ako'y tubagang ano ni Akadinhi. Marisa? Ikaw to Miss Yagit? Haote, nakuyawan mang good ko. Ate. Naitaw sa CR good. Kinsa man na siya, te? Ay, ila-ilan ay mo eh. Mangod siya ni Kuya ni mo, Robert, si Junjun. John, ako mangod, si Marisa. Grabe ni mo nakasinggit kanina, oy. Ang nakuyawan man ko. Kaya nagtuo magod ko nakalimtan ni Kuya Robert og paong ang gripo. Nya pag-abli na ko, mamasi pagawas ni mo. Mau nakasinggit ko. Sorry kayo, Riz, ha? Di ko tuyo nga makuyawan ka. Okay ra, uy. Dugay na kang naabot din, he? Hapit na 2 ka semana. Mo ba? Di na di kagikan. Nganong karon pa man ko makakita ni mo. Yaman ko kung mag-abot din sa ilang Kuya Robert. O kuan kining Ate Inday. Pero may bakasyon lang ko sa Leyte. O karon lang ko nga mibalik kay trabaho naman sa rugma. Mao ba? Riz, okay ra nimo kung mahibaw sa kuan sa personal nimong kinabuhi. Aron ba sa magkailhanay tagmaayo ba? Sure. Hi, Riz. Hello. Dili ko ida para nimo. Unsa man ni? Mga pagkaon. Wow! Salamat, June. Gabiin naman. Wa pa man maabot si Junjun. Ay. Yun samsad ko eh. Ano nga, nagpaabot naman hinuon ko niya. Ay, dili man hinuon ko makatugo na dili na ko siya makita nga moabot. Nadugay lagi kag uli gabi, Jun. Okay. Nangimbitar nga mong boss nga mga umis gawas. Nga naman day, naghuhat ka na ko? Ha? Wow, uy. Oh. Nahibong na ko ba nga nadugay ka? Piling, ugma ba? Kuyog ta? Asa man? Sweldo man ako. Nga untas gawas. Na, basig dili mo sugot sa tiinday, uy. Usugot ra lagi na. Ako rin mananghid. Maayo gani kini sugot sa tiinday nga imo kong ikuyog. Salig ka sa doy, kay buutan ba ako? Di mo tuo ay. Itaw, Riz. Ang tinuod. Kuan. Lipay kay ko. May uban ka na ako. Aron nga masuktin ako nimo ang tinuod akong gibate. Jun. Ang tinuod, Riz. Nahigugma ko nimo. I love you, Marisa. Ako na biya kang gisultihan, ha? Nga may uyab na ko sa amo. Nahibaw bitaw ko. Pero masuk ko magdali. Makapaabot naman ko. Kung kanusa ka maluoy ako. Jun.
Dagan mo ko ginisits nimo pero wa gyud ka mo reply. Rick, pasensya na ha. Nabisi lang yun ko. Karon gani, napakoy daghang buhaton. Mao ba? Sige lang. Manawag lang unya ko nimo usab ha. Basig di nakabisi. Okay. Amping ka. Love you. Love you too. Noon sa amin ko. Ngano ingon sa nawa naman akong gugma ni Eric. Tungod baka nga layo mi sa usag-usa. Iris, Hello? ano man ka? Naghinuktok man ka? Gimingaw kasi mong uyab? Ha? Wow, may gihuna-huna lang ko. Ako yung gihuna-huna? Ha? Uy, namuha siya. Ako yung gihuna-huna, no? Pataka lang. Ay, di ako yung gihuna-huna? Dili, uy. Sure ka? O, lagi. Toto ko nun ako. Ha? Mailhan man na akong nagsulti ka bas tinuod wa. Totoki ko. Oh, kana ready ay? Itotok na ko nimo. Tikasan ay manghakgod ka. June, manggakos man ka, uy. Naibaw ko nga may pagbati ka na ako. Yugbog niyang imong kaugalingon. Marisa. June. Marisa. June. Ikaw ginakauna na ko da. Sultihan ako eh. Ako yung nakauna nimo. Nahadlok ba ako ganiha, ha? Kung sa may magikalukan. Basig magkitaan nga ti Inday. Makakita ka to? Busy magatos tindahan? O niyon sa may plano ni man ako. Buwagi ang imo uyab. Ta mag-ipon ta. Ha? Unsay buwag? Sorry kaayo, Rika. Magkigbuwag na ko nimo. Nganong magkigbuwag ba ka na ako? Nagplano na magani ko nga muana ako og Cebu sa sunod semana. Aron magkakita taon niya karon imo na hinuog ko buwagan. Rick, pasensya na. Pero may lain akong uyab diri. Og may nahitabo na namo. Unsa? Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. O niyo saon, nahitabo naman eh. Nahigugma man ko sa lain. Marisa. Osbon ko. Sorry gid kaayo sa akong pagpasakit nimo, Eric. Nahibaw ko nga dako kayo ang saha nga ako nahimo ni Eric. Pero unsaon naman nga nahigugma man ko sa lain. Kanimo, Eric, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Manghinaot ko nga nakakita na kag babae nga para gid nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang, kaagi ni Marisa nga taga-gihulngan Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, sorry na. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.
love you, Tess. Frederick, Mami din ako, Tess. Love ka. May chance ka ako. di lang sa tanang uyab-uyab, Fred. Uy, may eskwela sa ta. Masa mo na ng uyab-uyab? Bibitaw na to, pasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha? Di ka na ako mahimong sugtun. Aw, kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin, sugtun ta ka. Bantay ha. Paaboto na ko na. Uy, bastid ka? Di man sa ingon nga basti, goodbye. Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab ni. Ako ba di mo ba ngita kag lain? May dagang gwapa din sa tong eskwelahan. Di ko ba Si Tiso gid nga akong ganahan, bay. Nya. Makapaabot ka nga. Unya na kanya sugdon, inig kahuman na itong eskwela. Bahala na. Basta paduro na ako siya, bay. Tess, kumusta naman ito akong ginganin mo? Ang unsa man? Ikaw ha? Yung tanon kay kada. Ingon ba ka ha? Nang kung mag-graduate na ta, imo na kong sugpon. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Nga, sugtan ako. Huwag ka malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot mong ko iningigayon ha? Frederick. Ayaan sa man. Uyab na ta? Sige na lang, uy. Pagtorong ba? O, lagi, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess. Haya! Nano may uyab? Di kaluyan ang taon, bay. Pagtisan akong antos ba yun? Imagine. Bitaw. Lain ba yato ba? Awon sa man? Asa di ka eskwela college ba? Kuan bay? Ako lang yung tanaon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mau ba? Ikaw, asan ba yung eskwela? Sa San Carlos City ko, eskwela ba? Sige bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama magpapa. Unsa pa? Dili ko mag-eskwela? Pasiluwa ko, anak. Nga di ka mag-eskwela o college. Saod so, magod, hapi kita sa kwarta. Huwag na pa'y mga manghod mo nga nag-eskwela. Standby na ko na kanis sa ato, ha? Sige lang, pasin ka lang sunod tuwig, eskwela na ka. Sayang ako, dili ka maka-eskwela. Lagi. Hindi ko tayo eskwela college, pero may kagasto sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ta. Ay, kalaay ba ng kinabuhi ay. Ikapoy ng pagsige standby sa mo. Kapag mangita kong trabaho ini da. Masap ka mo trabaho. Wado kong Cebu pa. Kano ba de? Ibulan na ka sa ato. Ikapoy ng pagsige standby din sa ato pa eh. Mawad pa na lang kong Cebu. Mangita kong trabaho dito. Kisam si abtan mo dito. Mga ilang kong tabang sa akong mga igagaw pa. Ya, makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga, nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo, de no. Hala, sige. Adtok si po. Salamat pa. Final na gid imong desisyon. Otis, wapon lang kong Cebu kay maram gyapon. Magsige kong pondo din sa ato. Nga, di man gyapon ko mag-eskwela. Mangita lang kong trabaho dito sa Cebu. Sige. Nga pag-amping ba dito, kita? Otis, ikaw sa din niya pag-amping ha. Ay, wala pangitog lain mo. Ginamay ta po, uy. Love ba kayo, di ka? Salamat, Tis ha. Huwag pabutang akong pagbalik. Recorded by Radio Mo TV. Yay, akom din ba po yung agaw ni Abot. Sabi ato, magaw kahit kalit mga ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gawi. Maunyanin na lang kong Cebu kay mangitali kong trabaho. Amo ba? Ya, sa mga trabaho ay mo gusto? Abisan unsa lang daw. Manager, gusto ka? Saba manager ka karon. Magay ta ka human sa eskwela. Joke ra gamay. Joke. Agwan, nam ko kay ilaga. Kwan. Trabaho pabrika. Ako na. Suda. Sige. Okay ko ana. Agi. Bangan ti ka nga kasulod trabaho. Salamat kay ikaw.
Salamat ang taon nga nakasuod ko trabaho din sa Cebu. Magbinuutan lang ko din aron makatabang ko nilang papag mama. Nya, musta mo trabaho gaw? Okay raman gaw, kaya raman. May nun gaw. Pag binutan taon ha, kay magdugay pa ka. Oo gaw. Gaw, umuwi trabaho. Saban, kuya ka na mo. Asa mo gaw? Laglaag, tagod. Aram kauyab ka ba? Sige, magtrabaho. Uy, kung kayo ninyo. Na, di lang ko ana gaw eh. Kaya di ko kung gusto nga makasa ako sa uyab. Hey, hani kayo uyab gaw? Na, gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? May asuan, di ka kuya ka mo. Di lang ko gaw, kamo lang. Gige, kami lang. Dali as panahon eh. Walang ginahibaw eh. Duha nang di ko katuig din sa Cebu. Ay, gusto. Manangin ko sa among labaw. Mupauli ko sa amo. Kigiming lang na kung nilang papag, mama. Ilabi na gid ni ETC. Gusto na mga bay, eh. Moro gyapon ba yoy? Ha, pre-direct gyapon. Nakusabin ka ba, eh? Ha? Sa mo tingin gwapo? Love you. Di puti ka mayo, bay. Sabi ay, ikaw, you know. Ay, bay, storya lang niya tapag usaba kay bato ko ila tisi. Giningaw kong tisi eh. Bay. Wala ka mahibaw ba hinitis, eh? Ha? Kinaunsan din sa tisi, bay? Ha? Nahunong manog skwela, bay, kay namabdos. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinuod gidi nga. Namabdos ka? Oo. Huwag nakasa ako sa tong relasyon. Abigin ako, hapig ka na makahuman sa iyong pag-eskwela. Pero, lahi madig ako naabtan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kinso'y amahan sa iyong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat na ako. Usa? Ano di man? Kaya gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. Ug ang nakapait, kaya gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Ug ikaw? Ambot. Pagkatawon ko na lang ng bata, naway ilhong amahan. Tisi. Botella pa. Ayun ang baso. Hindi na ko bay, libre na mo ko bay. Gabra mo ko yung trabaho, ma. Ha? Wala di ka mo eskwela rin. Ay, nauno ba eh? Kay, may kwarta mong, may kwarta. Ginikanan, may kwarta mo nang. Pero ano, narbaho lang ako. Oo ba? Okay na ba? Okay na, di na ka mo inom. Uyugi lang yun ko ha. Aron ako kay istorya din eh. Oh, okay. Sige ba, may problema. Ay, Oh, saan mo ka? bay. Naluoy ko ni Tisi, bay. Tay, bay. Luwas bitaw kay ko ng bihaan na eh. Naundang suila. Mabdos. Unya, ang laki. Wala magpakita kay di palayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, wala magtabang niya. Ako ang mga mahal sa iyong gisabak. Zah! Frederick, Bisan pa sa nitabo ni mo. Mahal gyapon ti ka, Tess. Mga andam ko mga mahal sa iyong gisabak. musugot ka lang ang katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ilam mo kung baby ayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aon sa man. Mahal pa ko ni mo, di na. wa magudbawang akong gugman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. O kung mauna, dawat ako. Aron mataw ng imong anak nga may ilong amahan. Dili ka magmahan ni nakabot nimong hukom, Fred. Gano magmahay man ko. Nga love takay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Usahay, may madungog kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babay nga mabdos. Pero wala ko igsabayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot minitis ug malipayon mi sa among pagpuyog. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava, Negros Occidental. Ubang sa awit nga yang kapangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handamanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard. Gina, anak. Pangandam sa imong mga gamit. Nga naman, ma? Mamaulit ta sa probinsya. Ug adto na kamo eskwela. Ha? Hindi ko ganahan, ma, uy. Ani lang dita syudad, ma. Naiasikasuhon si Papa ni mo dito. Mong sige na. Lihok na ar makalakaw na ta. O gidi ay nga nauli na kadinis sa atong probinsya. O tinuod sa gudi ay nga bayot na ka. Sana ako girl no, wajag ko mag-expect ani. Maog yun. Kalalaki ni mo sa una. Mao. Ya karon dako na kay kagtingog o bisag mga bata pa ta. Gwapo na ba kayo kapag elementary nato? Pero mas gwapo si Alvin. Ha? Alvin? Imong trasa na God. Ikaw no, paguriya-guriya pa ka. Ni gwapo na ba siya og samot girl? No? Lagi. Oh, makita naman gito ni Monia ba? Inig sugod sa to klase. Musta? Oh. Tinuod gidi ay. Ni gwapo siya samot. Mahilis ko ha. Ha? Namuha ka Sina. Misamot kag kagwapa. Oh. No, wag ka makatingog. Sige man siya gulog-ulog na ako, good. Mura na hinuon kong natukan. Ay, kumanguyab sa nimo girl sa to nimo. Ha? Basin. Sige na, uy. Magduwa sa kog ML. Unya na ta magchika, uy. Hoy girl. Ah. Hilig na ba kayo nag-ML si Alvin? Pagkigduwa niya. Aron, namoy connection sa usag-usa. Tanawa yung account, oh. Ni-invite man si Alvin og rank? Ako ning i-accept, be. O, kinahanglan tarungon ganin na kong duwa aron. Mo-believe siya na ako. Yes! Daog mi! Nice game, Chin. Thank you. Kining, wa kay kuyog pa uli. Yatod ka. Ha? Sige na, yatod ka. Sige. Niya natas gawa sa inyo. Salamat sa paghatod, ha? Way problema. Dool ramasad. Kadyat. Unsa man ning imong gibutang sa akong dunggan? Buwak. Buwak? Wala ko makabantay nga nagdakag buwak. Gikuha magulin ako sa atong giagyan. O gitago na ako para dili ka magabantay. Ka-sweet. Pero, thank you. Og manasad ha? Ha? Haba lang hair mo, girl. Kaayo. Gikilig ko niya ba? Isa ko, grabe no.
As in, after pila ka years no, natagana ka din taon ka sa imong crush. Og the moves na siya ni mo. O, di ba? Kung giyon sa ko niya pagdadma sa una, Oh. karon siya na sa may magsigig patagad. O syempre, ang pay sa kainan ako. Oh, mao lang ayaw na gyud pagpakipot pa ha. Kung manguyab ka ni, suntag yun na ayon. Ay! Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa paghatod mo na ako, permi ha. Musod na ko. Kadiyot, Ha? Oh. Gibutangan na sa niyag buwak ang akong dunggan. kana, angayan ka kaayo. Alvin, nga ano man eh. Sige, musulti na lang ko nimo. Gina, ganahan kay ko nimo. Og nalipay ko kay magkasinabot ta sa tanang butang. Ilabi na gid sa email. Nanguyab ka ba na ako, Alvin? O Gina. Og please, hatagi ko chance. Please. Ha? May uyab ka na? Oo, ma. Wala ko'y mahimo, anak. Basta kay pagtarong lang gid sa imong pag-eskwela. Og likay sa tanang tentasyon. Nagkasabot? Oo, ma. Ayaw ka bala ka. Dili mapiktuhan ani ang akong pag-eskwela. Kita sa high school. Asa ka mag-college? Dinira siguro gihapon sa atong probinsya. Ikaw? Pagtunan ko pa eskwelahon ni mama sa syudad. Uy, mao ba? Magkalagyo na data ani. Oo. Pero tawag na lagi hapon ta. Kay mingaon magikunin mo. Mingaon sa gidon niya ako nimo, Alvin. Maoday magulanon kay Kagnaong. Kay tuwa na day sa syudad si Alvin. Oo, ma. Mubalik raman kaha siya. Human sa iyang pag-eskwela siguro. Naaraman day na. Ayaw pa apekto, anak. Paspas ra kayo ang panahon. Og mas maayo nga mag-focus kasi mong pag-eskwela. Kay ka nang uyab-uyab na aragyod na. Nagkasabot. Okay, ma. Ay, salamat. Nahuman na na ako akong project. Sakit na sa akong likod. Oh, uy na. Huwag naman di ko makachat ni Alvin. Patay. Natuog na siguro to. Sige na lang ito pang luod pa. Matuog na lang ko kay duka na kayo. Tawagan lang niya to na ako, ugma. Ganun na nawag pa magka. Alvin, ayaw na pang luod ko. Sorry na, God. Nawagit sa kong huna-huna kay... Nawa ko si mong huna-huna. Alvin, ayaw lagi lain na pagsabot. Una-una ara ko nag-eskwela baya ko. Busy ko. Nag-eskwela masab ko. Pero wati ka kalimti. Pero ikaw, sa'yo lagi para ni mo ang kakalimtan ko. Dili lagi sa ingon, ana. Oh. Alvin? Hello? Alvin? Kipagngan ko. Dili na mo reply si Alvin sa akong mga chat niya. Nahiubos kit siya ako. Ako lang niya siyang paabuton nga mo reply. Dili sana ako siya sa mungkon.
Mag-scroll-scroll na lang sa ako sa akong Facebook. Oh. Uy. Na may mga picture nga gitag si Alvin. Ay, nanakit si mga bagong friends dito. O gusto kong makaila-ila na nila pohon. Laay man, uy. Ay, mag-open ko sa MLB. Oh. Uy. Nagduwa siya. Tempa. Tanaw na ko siyang history, bi. Oh. Sige pa din siya duwa nga wa ko. Tempa. Naasay laing kaduo? Naasay kaduwa sa iyang history. Basig amigo ra ni niya. Sakto. Inig sim break. At doon ako sa syudad. Ako sing surprise. Mauri address si Alvin ay. Salamat kaayo, Tito. May isa pa yan. Mayasan nga ang bisita ka sa mong anak karon mestoryahan tuloy mo. Ha? Nga naman day, Tito? Ay, nagramiss ko ila eh. Ang buot ko sa kalaki na bataan dito. Mahibawaan raw niya na ako. Inigabot na ako dito, Tito. Surprise! Gina? Nakunsa man ka din eh. Love? Love, kinsa na? Love? Unsa ni Alvin? Gina. Gina, sorry. Baga kag now? Imo pa kong sudyaan kay wala ko'y oras nimo. Unya na day kay kalingawan din eh. Dili man ni seryoso ako. Lingaw-lingaw naman eh. Unsa? Ayaw na rin ko kung patuhuaan na, Alvin. Padayon sa imong kabuang din eh. Kay dili na ko. Magbuhag ta. Gina. Radio's fine. It helps me forget for a while. Those days I had. Wag gyud ko mag-expect nga makahimo si Alvin pag binuang nako. Tungod lang kay wa ko'y oras niya. Kay nag-focus ko sa akong pag-eskwela. Usahay, makaingon kita nga dili enough nga love ra ang naasa sa karelasyon. Kinahanglan nga mag-uban ana ang loyalty, pagsalig og pagsabot sa usag-usa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni China nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, To Love Again. But I don't wanna go on pretending love again. Ang maong kaagi gibato no do sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Iyadro silang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.